Butang may katapusan, mahanaw ang tanang isang kalibutan, mahanaw sa lamang. Ang saad mo nga ako daton sa trono mo, ang pulong mo kahayag ko, sa pulong mo nalikon ko, sa pulong mo nabago ko, ang pulong mo kinabuhi ko. Labaw sa tanang butang, ang pulong mo gamhana, nagtudlo sa tanang katawhan mo giandam. Bayan pa ang Biblia, kumpleto na nga akong buhing giyan, ang pulong mo kahayag ko, sa pulong mo nalikon ko, sa pulong mo nabago ko, ang pulong mo kinabuhi ko. Pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong ukanon. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuas siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Tanang butang may mayong buntag, mayong pagpaminaw. Welcome sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Laygon ang Dios nga magpanalangin sa ato karong panaguban. Ang ato rong hisgutan mga kaigsuonan, pulong nga maoy gilalisan sa matag moyong pulong nga maoy gilalisan sa ubang mga kasimbahanan o ubang mga leader nga nagdumalag mga kasimbahanan. Ang
Unang ang uban mga kaigsuonan nga walay klaro ang doktrina sa kaluwasan, ang kinabuhi magsimang-simang. Dunay mga panahon mga kaigsuonan nga ang tao grabe ka seryoso, grabe ka matinud-anon sa maong grupo apan sa diha nga madoktrinahan og laing napod nga tao muadto na sad labi na kung pabor sa iyahang kahimtang. Muni nga ato rong hisgutan mga kaigsuonan, kining makaluwas ba ang simbahan og ang gihisgutan diha mga igsuon nga tubag dili. Okay, muni atong hisgutan, makaluwas ba ang simbahan sa imong kalag? Ang tubag dili. Apan ngano man kining ngano man muni ato ang pangitaon, ngano man atong tubagon kanang pangutana, nganong dili makaluwas ang simbahan sa imong kalag? Nganong dili man makaluwas ang simbahan sa imong kalag? Okay, pwede na nimong tubagon, pwede na nimong tagaan o katinawan kung nakadungog ka nga daay kahibaw, ayaw na itagui, ayaw na ililong kanang imuhang nahibaw-an mahitungod sa pagtuon o pagbasa nimo sa palang kasulatan. Nganong ang simbahan di man makaluwas sa imong kalag? Maunay ato rong tukion. O ang uban moingon nga naay simbahan gyud nga makaluwas. Unya ang tubag, unsaon man ug nganong makaluwas man ang simbahan sa imong kalag? Mo ni ato rong hisgutan. Kung doon na mo'y mga ikapaambit mga kaigsuonan sa ato karon nga hisgutanan, ako kamong gidasig ug akong giablihan kini maong programa alang kaninyong tanan. Pwede mong makachat diri sa ako ang account Giton Candelario o kaha makakomment diri sa ato ang live. Ug alang sa mga naminaw sa FM radio, pwede mong magkapadangat ug makapaabot sa inyohang mga komentaryo dinhi sa ato ang contact number sa 0932638434. Sa atong pagsugod mga igsuon, atong sugdan ni diha sa mga pag-ampo ug akong gihangyo tagusa sa pagduol ngadto sa atong buhi nga Dios. Amahan namo nga Dios nga makagagahom, nagpasalamat kami nga imo na usab kaming gidasi gilig-on aron sa pagpangalagad kanimo, aron sa pagduol kanimo, aron sa ingon maklaro ug masayod kami sa tanang panahon sa angay namong buhaton. I-bless kinuang matag-usa nga naminaw karon, bisan pa sa among mga kaigsuonan nga naa sa ilang Pinoy-anan, bisan pa sa among mga kaigsuonan nga naa karon sa ilang kaumahan, sa ilang trabaho, sa ilang pagpananom, sa ilang nga pagnegosyo, uban pang mga panginabuhian sa imong katawhan. Among gipangayo ug akong gipangayo diha kanimo, Amahan, sa ngalan ni Hesus nga ang tanan imong panalanginan. Panalangini usab kami sa among paghisgot sa imong mga pulong karon nga naghisgot og simbahan, maubay makaluwas sa among kalag. Og amo ang gituohan o Dios nga sa amo ang pagtuon sa imong mga pulong, walay simbahan nga makaluwas kanamo. Walay simbahan apan mao kini among tukion. Adunay mga tawo miingon dunay mga simbahan nga makaluwas. Apan unsaon man unsa may mga pamaagi aron ang tao maluwas, ang among kalag maluwas. Amahan, dalaygon ka nga Dios nga amo ang gialagaran nga magpasabot ug manulti kanamo ug amo kang gi-welcome sa among panag-uban ining programa nga imong gihatag sa among kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. Salamat o Dios kay ikaw magpanulti ug bisita sa matag usa sa among kasing-kasing. Di nang imong mga binsay among masabtan. Kini among mga pag-ampo, among tuuhan ug among angkunog dawaton ang imong tubag sa ngalan ni Hesus. Amen. Amen. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan nga naghatag og nagtagbo og nagproteksyon kanatong tanan. Kining atong hisgutan karon mga igsuon madunggan ni sa libuan ka mga tao, dili lang sa nag-live kundi sa tanan atong mga kaigsuonan nga nagsunod sa mga FM radio nga nag-hook up ni ining maong nga programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Adunay 5 ka mga FM radio nga nag-hook up ni ining maong programa mga kaigsuonan.
og ang Matag FM Radio adunay gatusan libuan ka mga tao nga naminaw sa pulong sa Ginoo. Maayong buntag, maayong pakiguban sa tanan nga suking tigpaminaw ni ining maong programa, ang inyong programa nga inyong madunggan mga kaigsuonan nanukad diri sa Kalunasan, Cebu City. Sumala sa balaan nga kasulatan, walay usa nga matarong, kay ang tanan nakasala. Dili sa buhat kita mamatarong, aron kita mamaluwas, si Jesus lang magaluwas. Walay hinungdan ng kanang kahimuan, kung dili ta mo salig sa kahitasan, kawang lang ang tanan. Tukuhi lang sa ligi ang gamhanan, na nagmugna sa tibuok nga kalibutan, siya ang Diyos nga balaan. Ako siyang layong ibayaw, upang sa pagsayaw, pagkapak sa imong gamot. Mayong buntag, mayong kapaminaw, mayong nga pakiguban sa tanan nga suki og mga pinanggang tigpaminaw sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Ang atong mga kaigsuonan nga mga suking tigpaminaw nga nagsunod kanunay sa Shine FM Radio 95.9 Batang Tihil. Good morning. Ang Dios magpanalangin sa tanan natong mga pinanggang mga listeners. Dunay mga bagong mga listeners sa Shine FM, ug ako nagtuo nga panalanginan mo sa Ginoo sa ato karong panag-uban. May buntag, may pakiguban sa tanan nato nga kaigsuonan nga nag-replay o kaha live yun sa ato ang programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga magapanalangin sa atong mga suking tigpaminaw sa FM Radio 96.5 kan Sumandi. May buntag, maayong pagpaminaw. I declare blessing kaninyong tanan. Maayong pagpaminaw, maayong pakiguban sa tanan natong mga kaigsuonan nga mga suking tigpaminaw. Ilabi na sa nagsunod ni ining maong station FM Radio 96.1 Barangay Pitogo ug 96.3 sa Barangay Prangka o sa FM Radio 95.3 sa Balok, Santo Niño, Tanhay. Maayong buntag, maayong pagpaminaw. Kumusta mo ni ining sayo nga kapuntagon? Dalaygon ang Dios nga magpanalangin kanatong tanan. Kumusta mo ni ining unang adlaw sa bulan sa Hunyo? Karon ang unang adlaw pitsa uno na taron. Ako rang check upon kung sakto ba sa akong kalendar. Okay. Adlaw karon nga Huwebes pitsa uno sa bulan sa Hunyo tuig 2023. Kumusta ang atong mga kaigsuonan nga suking tigpaminaw sa FM Radio 92.5 Kings FM The Voice of Grace Purok 1E Poblacion Lantapan Bukidnon. Ang inyong madunggan nga programa pwede ninyong matanaw sa Facebook sa Kahayag ni Kristo. Pwede niyo nang i-search sa inyong FB mga igsoon ang Kahayag ni Kristo. Singgit ato siyang daygon ibayaw, uban sa pagsayaw, pagkapak sa imong gamot. Singgit nga to sa langit, tumiyaw sa walay. Ato ang tagaag pagtumbaya mga kaigsuonan ang mga suking tigpaminaw nga nakasunod na diri sa ato ang programa og nag-share na sa ato ang live streaming Kahayag ni Kristo. I declare blessing sa tanang nakashare na sa inyong mga higala, sa inyong mga kaila, labi na sa inyong pamilya. May buntag ni Miriano Yanggurin. Good morning, Pastor. On air na ka sa Shine FM 95.3 Balok, Santo Niño, Tanhay.
Atong tagaan og pagtagad mga kaigsuonan ang ato ang suking tigpaminaw sa Shiny FM 95.3 nga gidumala sa tanan nga mga kapastoran diha sa maong lugar mga kaigsuonan. Maayong buntag ni DJ Ann o Merian Oyanggoren og maayong buntag may pagpaminaw ni Pastor Ilnas, Pastor Litoy, Pastor Imagine o Pastor April May o sa tanang mga kapastoran diha sa naglain nga mga lugar or area diha sa maong syudad sa o kabukiran sa Tanhay, kabukiran sa Bais, kabukiran sa Bayawan. May buntag mayong pagpakiguban o good morning sa tanang mga opisyal sa tanan nga mga barangay nga makugihon kaayo nga nagatiman sa ilahang katungdanan aron ang ato ang kabarangayan, mga sityo na ay kalinaw o na ay kahapsay o kahusay ang tanang mga lumulupyo. Maayong pagiguban sa tanang mga barangay konsehal, mga barangay kapitan, mga barangay tanod, mga CBO o sa tanan nga mga trabahante sa matag barangay diha sa Takalan, sa Paleo, diha sa barangay Santo Niño. Ang Dios magpanalangin kanilang tanan. Maayong pagpaminaw sa atong mga kaigsuonan nga nagpuyo diha sa Lamwas, diha sa Sitio Pastor, Sitio Narsiri, Sitio Katuwad, diha sa Bodega, Sitio Kamandag, Sitio Tuyupan, Sitio Kabanbanan, sa Manialas, Namonbon, kang hatap, kang Kwi, Banal, Mainit, og Matubato, og sa Barangay Paleo, og sa Barangay Takalan. Sa ngalan ni Jesus, ikaw ug ako kitang tanan nga nagsunod ni ining maong FM radio, panalanginan gayod sa Ginoo. Sa walay kamulaw lugso, kauban ni Kristo. Akong tagaan og panahon sa pagtumbaya, ilabi na sa pagbasa sa mga greetings, mga mensahe o kaha mga komentaryo o mga kanang mga diskasyon nga inyong nahibaw-an diha sa balaang kasulatan nga naghisgot sa mga pulo nga ato karong hisgutan. Nga nagsulti mga kaigsuonan mahitungod sa kaluwasan. Ang simbahan dili na makaluwas sa imong kalag. Ang uban sad maingong makaluwas ang simbahan sa akong kalag. Apan nganong makaluwas man o nganong di mapud makaluwas. Onay ato rong tagaan og pagtagad mga igsoon. Si Roxanne Escopiti, good morning pastor. May buntag nimo day Roxanne, kumusta mo diha sa Plagatasanon? Si DJ Queen, Christian Queen Camer Bulabon, good morning pastor. Live na ka sa Shine FM 95.9 Batang Tihil. May buntag maayo pagpaminaw sa alagad sa Ginoo si Pastor Kim Ryan Makasaol og si Ma'am Aisa Makasaol og sa ilang ginikanan og sa ilang mga pinanggang kabataan. Siguro naarog sa ilang eskwelahan, nagtuon og ang uban mga kaigsuonan nga naminaw sa Shine FM 95.9. I declare blessing sa matag usa. Dalaygon ang Dios nga magapanalangin kanimo Christian Queen Camero Bulabon sa imong pagkamadinasigon sa pag-atag og panahon sa pagdumalas mga programa diha sa maong FM radio. Dalaygon ang Dios nga magpanalangin kanatong tanan. Ang Dios na magatudlog magahatag kanatong kahigayonan. Si Willie Dakal-Dakal maayong buntag pastor. Pasalamat ko sa Ginoo sa lain na usab nga adlaw sa bulan o pasalamat ko sa Ginoo sa iyang pagkamaayo sa akong kinabuhi even man sa kusog sa kusog maayong panglawas gininawa sa kalipay kalinaw nga iyang gihatag kanako. Dalaygon ang Dios nga magpanalangin natong tanan nga iyang mga anak. Wow, salamat sa Ginoo. Tumawag sa kanya, siyang kasagutan, mapatinan mo. Request kog song pastor matinud-anon ka. God bless pastor. Salamat kaayo. Yes, magpanalangin sa nimo. Ang atorong panag-uban mga igsoon medyo mo taas-taas tungod kay ang ako ang programa ni mga kaigsuonan nga daw samas nagdalag yung FM radio. Ang mensahe mga kaigsuonan
nga atong hisgutan, pwede ni siya nga i-share, pwede ni siya nga ipaambit sa nagkalilain nga mga lugar o area sa bisan asa nga lugar o dapit. Muna nga dalaygon ang Dios nga magpanalangin kanunay ni ining ato nga programa. Ako tagaan og pagtagaan mga kaigsunan. Ang awit diri nga gi-request matinud-anon ka. Kung doon na mo'y mga request mga kaigsunan awit makalangit tagaan atong panahon. Si Pastor Jimel Limpag nga nanuka dias Bukidnon, praise God. May buntag pastor, may pakiguban, kumusta man ka diha sa Lantapan Bukidnon. Kumusta man mo diha pastor? Ini si Pastor Jimel Limpag mauni ang nagdala og maogyoy nag-agitilan sa Ginoo sa FM Radio 92.5 Kings FM, The Voice of Grace. Salamat kayo pastor no sa imuhang pagtumbayaw ug paghatag og panahon sa atong nga programa. Si Pastor Aranio Alejandro Jr. Good morning Pastor Gideon. May buntag pastor. Kumusta pastor? Ang Dios mag-uban sa imong biyahe. Si Mirian Matuog, maayong buntag pastor watching here in Dumaguete City. Salamat kaayo day Mirian no sa imuhang live o sa imuhang video. Ang Dios magpanalangin kanimo sa imuhang pagpuyo dihas Dumaguete. Si Kristohanong Contented, amen Pastor Gideon. Blessed morning Pastor Gideon. God is all good all the time. Si Ria Bisin, have a blissful morning Pastor. Og sa tanan nga naminaw, God bless. Indot kayo basahon mga kaigsunan ng mga mensahe gikan sa atong mga pinangga o mga suking tigpaminaw viewers atong programa. Si Roselyn Tahidor Aligado, good morning Pastor. Salamat sa pulong sa Ginoo Pastor. Amen. Daylaygon ng Dios. Si Roselyn, amen. Sister Pina Bacalso, good morning Pastor. Sister Pina, kumusta naman mo diha? Ang Dios magpanalangin. Ako nagtuo nga uban sa akong mga pagkampo nga enjoy region mo diha sa ministry ni Jesus. Ay mo unay makapadasig. Magmalipayon region ta mo nang niingon si Pablo diha sa Pilipos 4:4, pagkalipay kamo diha sa Ginoo, usbon ko pagkalipay kamo. No? Salamat sa inyo nga pagsunod. Si Roslyn, maayong buntag pasto, may buntag mga igsoon. Maayong buntag pastor, especially sa atong buhing Dios. Okay, si Iris Pulmi, good morning pastor, maayong buntag. Si Lutlot Serdon, maayong buntag, maayong pagpaminaw. Si Hini Dorimon, wow no, salamat sa inyo pakiguban. Si Jima og si Porto Regina, hallelujah, praise God, good morning pastor. Og sa tanang mga naminaw diri. Eloisa Matias, hi pastor, may buntag, hello. Ano? Si Joey Lungkuan, good morning pastor, God bless. Okay. Si Precio Gregorio Lin, good morning pastor, may buntag sa tanan, no? May buntag ninyong tanan. Si Papski pastor, ang simbahan usa lamang kana katulay nga kung ang tao seryoso sa pag-alagad sa Ginoo, dili siya mapulan mo simba. God bless pastor from Carrascal, Surigao del Sur. Muna usa kuno katulay. Kung daghang simbahan, daghang tulay. Salamat sa Ginoo. Nindot sad no ang iyang mga diskusyon. Iyang diskusyon mahitungod sa simbahan. Salamat kayo Papski ha, salamat kayo sa imuhang pagtumbaya sa atong programa. O niya paki-share sa atong nga programa, labi na sa imuhang pamilya o sa imong mga kaila nga ang atong programa mga kaigsuonan kanunay nagpakabana, kanunay nag-entertain sa unsa may mga gikalibugan, unsa po'y mga diskusyon, unsa may mga komentaryo sa matag tao mahitungod sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. Matod pa ni Papski mga kaigsuonan nga ang simbahan usara na katulay. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan nga usagyo na kataytayan ang simbahan nya tulay na siya paingon sa langit, dili na siya tulay paingon sa impierno. Taytayan paingon sa langit, dili taytayan paingon sa impierno. Kunya daghan nga mga simbahan, daghan pong taytayan. No? Salamat sa Ginoo. Si Ruilin Calio, maayong buntag watching from Kuwait.
Wow, no, salamat kaayo. Anyway, kung naamoy mga mensahe no nga inyohang gustong ipaabot diri nga inyohang nasabtan diha sa balaang kasulatan, pwede ninyong ipaabot diri sa ato ang programa. Pwede ninyo nang ipaabot diri sa ato ang panag-uban para akong mabasa o madunggan ni tanang katawhan nga nagsunod ni mga programa. Atong hinumduman mga kaigsunan nga kining mga programa na nadunggan ni sa tanan nato mga kaigsunan nga nagapaminaw sa mga FM radio nga atong hisgutan kaganina. Ilabi na diha sa Gihulngan, FM radio sa Gihulngan, FM radio Tanhay. Madunggan na mga kaigsunan kung naamoy mga parente, kaila, igsuon aning mga lugar ha, pwede mong makachat dire og mangumusta mo sa inyohang mahal sa kinabuhi nga nagpuyo aning mga lugar ha, sama sa La Libertad, sa Bukidnon. Ayaw mo og kuan kanang kaulaw, ayaw mo kataha ako nang mabasa kung maapsa na diri sa atong programa. Babasahan lang yun ako, basahon yun na. Sa ko lang makitaan. Sama aning atong igsuon si Vilma Alipaw. Good morning, Pastor. Pastor, nangita ko sa imong live bisan na ako sa office. Padayon ang pagpaminaw. God bless. Wow, no? Salamat. Ipangumusta ko sa imong mga ka-office mate. Niya i-share ning ato ang programa. Kay kini atong programa wala ni gitago-taguan o gidapig-dapigan. Kundili ang kaluwasan maulamay gihisgutan. Si Darwina Baldonado. Good morning, Pastor. From Balaas, Manhoyod, naminaw ko sa imong pulong, Pastor. Kumusta mo dias Manhoyod? Mga Baldonado family. Salamat kayo sa inyo hanga pagpakabana o pagtumbaya sa atong programa. Ang Dios magpanalangin kaninyong tanan, no? Salamat sa inyong panahon. Okay, atong tagaan og pagtagad mga kaigsunan ang ubang mga awit dire. Diri sa ato ang programa ato ning tagaan og pagtagad. Actually, ako lang gihulat on sa inyohang mga request di ay. Kana lang inyong mga request mo ako ang tagaan o sa pagtagad. Lot Sir Dons, good morning Pastor Gideon, salamat sa pulong sa Ginoo. Atong igsuon nga nanukad sa Hong Kong. Matud pa ni Pinky Apreta Ricons, good morning Pastor Gideon. Candelario, praise God, hallelujah, God bless you always, Pastor. I receive and I agree in Jesus' name. Tumawag sa kanya, siya ang kasagutan, mapatilan mo. Mayong buntag ni CG Panoy. Good morning everyone. God bless. All shalom, naminaw samtang ng work. God bless you more, Pastor. Amping mo sa inyong trabaho ha. Ampingan mo sa Ginoo, proteksyonan mo niya. Mayong pakiguban ni Roel Fuentes. Mayong buntag ko Pastor. Awit para sa Dios nga buhi nga gamhanan tanang Dios magauban kanimo. Okay. Hini Dorimon, maayong buntag Pastor from Siaton. Kumusta mo diha sa Siaton? Ang Siaton murag unahan nas dumagiti. No ang Siaton. Okay. Si Lutlot Sirdon ga pag-greet ko sa akong partner Armando Inglaterra, naglantaw karon sayo sa kabuntagon. Dalaygon ang Dios magpanalangin ka ninyo. O niya paki-share na gyud no. I-share lang gyud ang atong programa mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Si Junji Bordago. Maayong buntag Pastor. God bless sa imong programa. Kumusta mo? Nini nga sayo sa kabuntagon. O gayaw kalimot mga kaigsuonan ang atong hisgutan, makaluwas ba ang simbahan sa imong kalag? Sigurado na baka nga ang imong kalag na luwas pinaagi anang simbahan nga imuhang gisimbahan, naabay simbahan nga makaluwas sa imong kalag? O ang tubag mga kaigsuonan, makaluwas ba ang simbahan sa imong kalag? Ang tubag dili. Apan ngano man kung ang imong tubag mga kaigsuonan, oo, apan ngano man unsaon man, unsaon yung pagkasiguro nga makaluwas ang imuhang simbahan sa imong kalag? Or unsaon aron nganong dili man makaluwas ang imong simbahan sa imong kalag? Pwede na nimong i-share diri sa ato ang programa. Okay, si Sister ato tagaag pagtagad ubay-ubay na ang nagkuan diri.
Ingon diri si Gloria Makabudbud. Good morning, Pastor Gideon. May buntag sad ninyong tanan. CG Panoy watching from Hong Kong. Pastor, madaugon na kabuntagon makausa request kog song, Pastor. Dios ay tapat. Salamat kayo, Pastor. Akong tagaag pagtagad mga kaigsuonan ang gi-request diri sa atong programa, Dios ay tapat. Akong ipaybalo mga kaigsuonan katong naminaw sa mga FM radio sa 95 okay, mura magnaay nin tubag okay. Sa Shine FM 95.9 o Shine FM 93.3 95.3 tanan nga mga listener, tanan nga nagsunod sa FM radio nga walay makaingon kong walay data, walay wifi nya text ra kanang cellphone nga keypad ra ang inyong gigamit. Doon naman tay mga kaigsuonan nga cellphone ang ilang keypad nga cellphone ang ilang gigamit. Onya makahimo gihapon mo sa pagpaabot sa inyong mga mensahe o kaha mga pangutana o kaha mga diskusyon mahitungod sa ato ang hisgutan karon mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Pinaagi sa pag text or sa pag paabot sa inyong mga mensahe, inyo ning ipaabot diri sa atong programa sa pinaagi sa text message sa ako ang cellphone mismo sa 0932-6384134. Akong hinayon unya kuha dayon ang inyong cellphone dayong i-type ang numero o kuha dayon ang notebook o ballpen dayong isulat ning ako ang number nga pwede ninyong tiksan. Ang cellphone number nga pwede ninyong tiksan diris ato ang programa aron mabasa nako ang inyong mga mensahe mauning number 0932-6384134 Si Leonisa El Sordelia, good morning Pastor, kumusta na mo pas? Salamat kayo. Medyo pagsigi na ko og live gyud Sister Leonisa onya nagsigi ko og prepare sa ako ang record kay ako ra may mo duyog, ako ra may mo record ani. Muning kinahanglan gyud akong gipraktisan ang keyboard, gitara tanan akong gipraktisan. Unya ang mo finalize ani ang usa sa ato ang igsuon nga nanukal sila Lapu-Lapu si Brother Daro siya mo limpyo ani. Muna nga maglisod ko tungod kay dili magyud ko kaantigo mo keyboard na ako'y mga nakatunan pero dili gyud akanang di ko kasiguro nga mauna na sa gitara nakantigo ko gamay sa gitara. Muna nga busy ko gamay diri sa simbahan sa Opera Sister Leonisa. Kamo kumusta mo diha? Ako nagtuo nga panalanginan mo sa Ginoo kanunay. Mayong pagpaminaw sa akong mga kaliwat diha sa Negros, diha sa Banwagi, Linantuyan og sa Bukidnon, sa Dutay family labi na sa Labinoy family og sa tanang naminaw sa programa. God bless. Gikan ni Sister Leonisa El Sordelia. Ivi Biagni, salamat sa mga pabor sa Ginoo. Maayong buntag Pastor og sa tanan nga kaigsuonan nga nagsunod sa maayong balita. Maayong buntag sa akong mga anak ug kaigsuonan diha sa Bukidnon. Okay, taga Bukidnon di ay ni Sister Ibed. Kumusta mo Dios Bukidnon? Okay, salamat kayo sa inyong pag-share ha. Ang Dios magpanalangin. Ayaw ra gyud mo og kanang panapol o kalaay sa pag-share sa pulong nga ato ang diin kita nag-uban kay mao ni makapanalangin natong tanan. Good morning Pastor Gideon. Greet ko sa ako ang Pastor Emmanuel Magno. An Pastora Jeline O Magno nga naa karon sa Emilia Healing Resort. Wow no, salamat kaayo. Unya nag-attend og training sa livelihood program. Salamat sa pagbasa Pastor. Request kog song Kopti.
Diyos ay tapat. Purihin natin pagkat ating Diyos ay tapat. Ipangumusta ko sa inyo nga pastor. Purihin ka, purihin ka. Atong pastor diha. At salamat kaayos Ginoo nga ang Dios naghatag kaninyo og matinud-anong pastor. Si Bilyagantol, maibuntag nimo diha, bro. Si si Brother Renel na naasad, no, si Brother Renel. Ako sa tagaan og awit mga kaigsonan ang gi-request diri kopti ako. Kung makaluwas pa ang simbahan sa kalag sa tao, dili na lang maghago si Kristo o palansang dito sa cross. Manimba na lang ta ang simbahan usa lamang gyud ka instrumento aron matudloan ang tao sa pagkinabuhi diha sa kaluwasan. Kay ang kaluwasan nga atong naangkon dili kita maoy mudumala niining hinuon kita maoy dumalahon sa kaluwasan. Mao ni diskusyon ni Brother Renel nga walay simbahan nga makaluwas sa atong kalag kay kung naa pa dili unta maghago si Kristo. Unya moingon po ang uban naaman untay mga simbahan pero dili man gud makaluwas. Muna nga ning naog si Jesus aron pagtukod og simbahan nga maoy makaluwas. Nagtukod si Jesus sa og simbahan nga maoy makaluwas. Ang problema mao man ni sa tanang mga relihiyon o grupo nga nanglutaw sa kalibutan, kanunay man ang matag usa puro man nga moangkon nga maoy gitukod ni Kristo. Tungod kay ni kana bitawng ningtuo sila, ningtuo ang mga tao nga naalagi simbahan nga makaluwas. Ang simbahan nga gitukod ni Kristo. Unya ang problema kay tanang simbahan moangkon man nga maoy gitukod ni Kristo. Unya nay mga ebidensya pinaagi sa history. Mao na nga ang uban naglibog. Kay moingon man nga naalagi simbahan nga makaluwas. Kaniadto walay simbahan nga makaluwas. Siyempre ang simbahan sa una nga ginatukod sa kalibutan dili tinukod ni Kristo. Gani kung imong lantawon sa Mateo 15:8 ug 9, dunay mga simbahan nga naapsa ni Jesus nga dili mga balaod o pagtulunan sa Dios maoy gitudlo kundi ang mga pagtulunan og hinimo lamang sa tao. Muna nga moingon ang uban nga ang gitukod ni Kristo maoy makaluwas sa imong kalag. Ang problema maron mga igsoon sa kadaghang karatula sa kalibutan, pareho man nga moangkon nga ang ilang simbahan maoy gitukod ni Kristo. Unya with evidence, naapag ko na ebidensya. Unya naapag yung mga history. Muna nga usa man ko'y tinuod ani Pastor Gideon. Naapag yung simbahan nga makaluwas o kanang simbahan nga gitukod ni Kristo mao ba nay makaluwas? Ang tubag mga kaigsonan diri sa tong programa, no? Dili. Pangano man. Ato ra narong diskusyon. Hulat-hulat lang. Ato sang paminawon ang uban nga mga mipaambit. Kay matagusan nato nagtuon magbiblia. Ako nagtuo nga ikaw ug ako nagtuon yung kaspulong sa Ginoo. Kay wa may lami ang kinabuhi sa tao nga nagtuo Ginoo. Wa ganay kalibutan unsay pulong sa Ginoo. Wa nay lami oy. Wa nay lami sultihan ti ka mga kaigsonan. Wa gyoy lami ang kinabuhi sa tao nga nagtuo nga way kalibutan sa pagtulunan sa Ginoo. Anong walay lami? Wa nay kasiguruhan. Si Pastor Aranio Alejandro, daghan gyud ka ng mga pastor mga kaigsoon, no? Sa ato nga programa daghan kaayong nagsunod nga mga pastor. O kining mga pastor nga nagsunod ni ining atong programa, mga pastor ring nagtuon sa Biblia, mga pastor ring nagpakabana sa kaluwasan sa kalag sa tao. Munang akong gipasalamat ang ng Dios tungod kay gipadad-an tagdaghang mga pastor sa atong kapanahonan karon. Usan is mga ilhanan nga nipis na ang katapusan.
kay ang ilahanan nga moabot ang katapusan, mauman nga ang maayong balita iganawali na sa tibok kalibutan aron masayod ang tanang tao ug moabot na ang katapusan. Good morning, Pastor Gideon. Na ako karon sa kilid-kilid, karsada na minaw ang mga katawhan sa pulong sa Ginoo, dalaygon ang Dios, o ipangumusta ko sa mga katawhan nga naa sa kilid-kilid. Haskang kugihana yun is Pastor Dodong. Parte na ba yun yung pagkadaghanang kilid-kilid? O niya maunay mga tao nga makadungog sa pulong sa Dios, pag kaninduta, no? Salamat kayo sa imong pagkamakugihon, Pastor Dodong. Si Marilyn Amor, good morning, Pastor, watching from San Miguel, Motia, Zamboanga del Norte. Salamat na ay signal makapaminaw na pod ko sa pulong sa Ginoo nga imong i-share karong, Pastor. God bless, Pastor. Okay, salamat kayo sa inyong pag-uban-uban, ha. Unya i-share ni sa inyong mga kaila sa inyong mga higala, labi na sa inyong pamilya, aron masayod sila nga naadi ay simbahan nga makaluwas matud pa nila. Naapoy simbahan nga di gyud makaluwas. Tinuod ba, Pastor Gideon, nga makaluwas gyud ang simbahan? Sa tanang simbahan sa tibok kalibutan, sarog walay usa nga makaluwas sa imong kalag. Ang tubag ana mga kaigsunan, tanang simbahan sa tibok kalibutan, di gyud na makaluwas sa imong kalag. Apan nga no, Pastor, di na lang tamo simba. Ay lang sa ka-high blood. Hasta atoran ng i-discuss ron. Na ako i-discuss nga akong nadiskubrihan sa akong pagpadayon sa pagtuon sa balaang kasulatan. Muna akong giingon bitaw ninyo nga kung kanunay mong magtuon sa pulong sa Dios, ang inyong kahibalo mahitungod sa Dios magkadaghan. Ingon si Bibian maayong butag sa tanan og nimo, Pastor. Okay. Doon na mga verse nga nang lupa dire. Daghan na kayo mga nang lupa dire nga mga verse. Lucas 4:11, 12. Onya Juan 14:6. Gikan ni Archelin Manson. Si Jesus miingon, ako ang dalan, kamatuoran, ang kinabuhi, walay makaadto sa langit, walay makaadto sa amahan kung dili mo agi kaniya. Si Renel de El Dolingoy, daghan kaayo ron nga nasimbahan nga mo patuo nga sila maoy sakto. Diod nang imong maoy sakto. O niya matod pag yun dire mga kagaysonan. Diod nang imo pastor nga naagyod simbahan nga nagtudlo sa tinuod nga kaluwasan aron ang tao maluwas. Okay. Unya, salamat kayo sa inyohang pagpaambit ug alang sa mga sungking tigpaminaw, ako sang gimonitor pod ang ako ang cellphone number dire kung do na bay ni abot nga mga text messages. Ako pong gi-examine kung do na bay ni abot, no? Kung alang ni atong walay mga cellphone nga or walay mga FB, walay mga messenger, ako kamong gihatagag kahigayunan nga makapaabot, makapadangat sa inyohang mga mensahe, mga greetings. Ipadala diri sa ato ang contact number 0932-63-84134. Michael Tirambolo, good morning, Pastor Gideon. Pa-request ko lilim hangtod may kinabuhi kana ra, Pastor. Duhag gyud ka kanta gining iyahang gi-request. No, salamat kaayo. Lilim hangtod may kinabuhi. Kis nindota gyud ang imuhang kinabuhi diha, Brad Michael Tirambolo. Salamat kaayo sa imuhang kinabuhi. Dalaygon ang Dios ng magpanganalangin kanimo. Okay. Arita sa awit makalangit mga kaigsuonan, lilim ako aning tagaan o pagtagad diri sa ato ang programa. Si Pastor Dili Manatad, good morning, Pastor. Shout out ko sa tanang Kristohanon sa Buena Vista, labi na ni Mary Vivian. Wow, no?
Kumusta mo diha, pastor? Sa Buena Vista, Bohol. Kumusta ang imuhang ato mga kaigsuonan diha? Ang Dios magpanalangin kaninyo. Si Pastor Junio, Breakfast with Jesus sa ihang pulong. Maayong buntag, pastor. Makasuroy ko diha, mukaon na pod ko og kanang pagkaon nga perting lamia. Tigong lamia. Induta bitaw to pagkatimpla imuhang kuan pizza, Pastor John. Matod pa po matod pa po sa mga kauban, Pastor Gideon. Lami ag yung pizza ha. Kung ano man, walay bayad. Bayran sa doy. Ang imo ba muhapit ko diha bayran sa gini kuan biya na. Kanang gipalit biya na may tag gihatag rasad kay nindot ra pod kay hatag. Nang salamat kaayo. Si Arnold Passion, maayong buntag, maayong pagpamina. Panginoon, ang ngalan mo ay kalinga at sandigan ko, di nagbabago. Pangako mo, salita mo. Si Eloisa Matias, maayong buntag. Pastor, nag-PM ko sa imo ang messenger na ako pangutana. Okay, ako ang tan-awon ha. Salamat kaayo sa pagpahibalo. Murag wala pa kaabot diris ako ang kuan. Ako ang messenger. Sa messenger request o spam wala pa gyud pod. Og sa ako ang messenger account wala pa sa diri. Ang naa diri daghang na ay chat diri pero wala pa ang imuhang mensahe. Og ari ko sa mga text message wala pa gyapon sad. Wala pa po yung mga mensahe diri sa gikan sa text. Balik lang ko sa ato ang live. Balik lang ko mga kigsuonan. Okay, salamat kaayo sa inyong request no, sa inyong panahon paghatag og higayon sa inyong mga paghatag og mensahe. Og si GC Panoy kanindot sa kabuntagon, pastor, basta ang presensya ni Lord maoy maguna dalaygon ang Ginoo. Kanindutan no? Salamat sa Ginoo. I-bless ka diha sa Hong Kong si CG, i-bless ka sa Ginoo. Si Bibian may buntag Pastora Dili. Okay no? Salamat kaayo ni Pastor Dili Manatan. Og si Nars Boyan, salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastor ang kanunay ming pakaon sa pulong sa Dios. Okay. Si Brother Renel Dolingoy sa buhat 4 versikulo 12 diha sa ato ang panahon mga kaigsuonan, si Apostol Pablo nagsulat ini mga mensahe na wala na ilaing makaluwas o wala na ilaing gipadala sa Dios nga ngalan nga maulamang si Kristo nga mo'y makaluwas kanatong tanan. Daghan kay mga bersikulo, Mateo 1:21, mga anak siyag batang lalaki o nganlan mo siyag Hesus. Si Junior Dikinio, maayong buntag, pastor. Sa ako lang walay simbahan nga makaluwas, kay walay may simbahan nga gilansang noon ang mga pangulo sa simbahan kung nagtudlo sa kamatuoran nga gikan sa pulong sa Dios maunay makaluwas sa tao kung imong ikinabuhi kung unsay nasulat sa Biblia. Salamat, pastor, request ko og song ginikanan. Salamat kayo. Salamat kaayo, Junior. Salamat kayo sa imuhang mensahe. Kanindota sa imong mensahe. Nga matud pa, walay makaluwas nga simbahan. O niya gawas lamang ni atong simbahan nga dunay mga pangulo nga natinud-anay nga nagtudlo sa tinuod nga mga pagtulunan o sa kamatuoran. Og nagkinabuhi niini. Kay kung wala sad, wa pud magkinabuhi, adi sad makabaton og kaluwasan no. Adi pud makabatog kaluwasan. O niya karon kay ang uban nga mga pagtulunan, bahala wa ka magkinabuhi basta kay ning dawat og ning tuo ka maluwas na ka, kay ang pagtuo wala sa ang kaluwasan wala mag-agad sa pagkinabuhi kun dili sa pagtuo.
Mao man ay gilalisan ron sa mga tao, mga kaigsuonan. Okay. Ari ko sa awit mga igsuon na makalangit hangtod may kinabuhi. Kung doon na mo'y mga wifi sa atong mga kaigsunan nga naas kabukiran, pwede mong mo salmot, pwede mong mo share sa inyohang mga nakatunan sa pulong sa Ginoo. Kaha sa inyong mga nadunggan God para maanad sad mo. Maanad mo og paambit sa mensahe sa Ginoo. Nahimog suko ning kalibot. Mayo nga buntag ni Brother Roberto Luardo. Bro, kanus aman ta mo adto sa Kinabangga. Pastor, sige ka panguntan na, wa pugay panahon. May pagani na may ato nang pangayoon pa Brother Roberto hanga naagi tay panahon. Unya mga unta og milon. Grabe kadagko as milon dito sa Bohol. Ilahang Sister Josephine, ilahang Brother Fernando, pagkadagko as milon. Tag pila siguro to ka kilo ang usa ka buok. Akong nakit-an murag 5 ka kilo usa ka bunga sa milon. Partindagkua as milon kanang pakwan mga igsoon ba pakwan. May buntag ni Sister Josephine Vicentino, salamat kayo sa imuhang pakig-uban diri sa atong programa. Okay, mutan-aw na sad kos ako ang monitor diri sa text kung naabay nag-chat o naabay nag-text mga kaigsonan. Wala pa ang nag-chat diri mga kaigsonan. Dili panigikas atong mga listener. Katong mga nag-text o chat nako, okay. Katong niingon nga na ako'y gichat, wala pa man niabot diri. Ako ang gitan-aw diri, wa pagyud pod. Wala pa. Ulat-ulat lang ko sa inyo ang mga mensahe nga ipaagi sa text message o kaha sa chat. Si Ginalyn Lera, maayong pastor, maayong buntag kanimo, salamat nga mensahe nga kanunay naghatag og kadasig o katin-awan sa pulong sa Dios, pastor. Si Villa Ira din tawagane. Akong apledo, may kay ihag yung gitinagsa. Kani kabalo nagi kong mubasa ani basta kay binagsaon. Salamat kaayo ha nga imo kong gitagaag mga idea unsaon pagbasa. Pastor, pwede request kog saad sa Dios. Salamat. Good morning. Gikan ni Rose Datuon nga nanuka diha sa Malaysia. Sa kalangitan, mga bulanog, kabituunan, imong gipahimutan. Mga pag-antos ning kinabuhi, imong gipasan. Alang ka nako sa kahugawan, imong gihinluan, kinabuhi ko karon. Human aning hangtod may kinabuhi, atong katahon ang ginikanan. Dunay mo mga request awit magalangit o kaha mga mensahe nga gikan gyud sa inyong kasing-kasing o mga pangumusta o mga request awit ayaw na ninyo langan. Pasidunggan ka, hangtod may kinabuhi, hangtod may busog, hangtod may gininhawa, sa ngabil ko'y mayaon ka, hangtod niya ka, sa kasing-kasing ko. Si Renel Dolingoy, importante kaayo ang pagtuon sa pulong sa Dios. Kay daghan kaayo ron simbahan nga mituis sa kamatuoran. Dunay simbahan ron nga dili mutuo nga si Jesus Dios. Naapoy simbahan karon nga mutuo si Jesus pero dili pud mutuo nga si Jesus na ay amahan.
Kay ilang pagtuo si Jesus, maura pod ang Amahan, maura pod ang Anak, maura pod ang Espiritu Santo. O niya naapoy simbahan nga ang tanan nga sakop mga himo na naman sad nga Dios. Doon na po'y simbahan mura og mga hari kung manulti. Patindaghana lagi. O niya, good morning Pastor, gikan ni Sister Josephine. Og Kristohanon ko og song request ko og song Pastor Kristohanon pagmata. Magdunia ka sa kasing-kasing ko. Sa mga naminaw ug sa mga ningtubaya sa ato ang mga FM radio sa 95.9 sa Batang Tihel ug sa 95.3. Salamat kayo nga ang Dios magpanalangin kaninyong tanan. Ang tunay gininhawa sa ngabil ko'y mayaon ka. Ang dunia ka sa kasing-kasing ko. Mayaon ka o kalagaran ko, Salamat sa nag-request sa awit Makalangit mga kaigsuonan. Okay, akong tagaan og pagtagad ang gi-request diri nga ginikanan. Bata mo tudloin, bata mo giyahi tudloin, pamatasan ikaw ginikana. Bata mo tudloin, bata mo giyahi tudloin, pamatasan. Kabataan karon ang ayong monitoron, sa gadget kontrolon, sa module paansiron, ayaw gayot pasagdai. Ang cellphone mo taguin, daog maunila, daas pagdumala, ikaw ginikana. Bata mo tudloin, bata mo giyahi tudloin, kamatasan. Kapatanunan karon ang ayong giyahan, sa Bible tudloan, aron na ay pamatasan, ayaw gayot pasagdai. Sa email paundangan, aron makatarong, pag-eskwela ikaw ginikana. Bata mo tudloin, bata mo giyahi tudloin, pagmatasan ikaw ginikana. Bata mo tudloin, bata mo giyahi tudloin, pamatasan ikaw ginikana. Angay magmainam mo, ulong sa Dios ibigan, kay iwagas Pinoy anan. Ikaw magmainam pingon, kay ikaw ilang panagina. Kung buhaton mo kini, ikaw mabulahan, ikaw ginikana. Bata mo tudloin, bata mo giyahi tudloin, pamatasan.
Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan nga nagpanalangin ni ining awit ginikanan. Awit magalangit nga gi-request diri sa ato nga programa Saad sa Dios. Mao na ni ang imong request. Buhi ning kalibutana dunay kalistanak mga problema adunay panahon bation kagkaloya sa pagpas-an ning kasaki ning kalibutana. Mayo nga buntag, mayo nga pagpaminaw ni Mimi. Good morning, Pastor. Request ko wa kon nimo buhi. Uot mo solmat sa imong problema. Igsoon ko ani asya doon ta ang ngalan niya. Kalibutana adunay kalistana mga problema adunay Matud pa ni CG Panoy. Request kong song, Pastor. Ikaw by Ken Ganat. Salamat. Abanang Diyos nahigugma buot mo sulbat sa imong problema igsoon ko ani asya. Si Junior, Pastor, Juan 14:6. Kaya ako na ning nabasa kaganina. Request kong song, Pastor, Tisano Pagmata. Okay, ako aning basahon ning ubang mga mensahe nga niabot diri. Romeo Francisco Nabalde Junior, galing mo pala kumanta, Pastor. Oy, disunod ra gyud ko nimo. Anuhid ra gyud ko nimo. Na salamat sa Ginoo. Ginoo ra gyoy naghatag ni ining tanan. Kanindot sa kanta, Pastor. Praise God ni Sister Marifi. Okay, si Linda Carias. Good morning, Pastor. It's watching. God bless you more. Ingon man sa tanang viewers. Okay, ako ang tanaw ng ako ang messenger o kaha ang mga kuandire. Kisay ni message, kisay ni chat. Okay, ako ra nga monitoron diri ha. Okay, di ay ning chat na ako dire. Matud pa, good morning, Pastor. About sa tinuod nga simbahan nga makaluwas, maguol ko nga maglantaw anang na ay mga magwali through online. Unya mo react sila anang nagsangyaw sa maayong balita kay lagi sila ra daw ang maluwas nga nasakop sa ilang pundok nga gitukod daw ni Ginoong Kristo o kawang lang ang wali sa mga sulpot nga wala nabilong sa ilang grupo nga tataw man kaayo nga sayop ang ilang gituuhan. Sorry, Pastor, ma-emosyonal jud ko anang nagwali unya himuon noong sayop ang nagsangyaw sa ngalan ni Hesus Kristo ug sa maayong balita. Kay mauman po na ilahang kalikuan, mao po na ilang kalipay. Amo na nga bisan ako gyud maguol magyud ta. Unya dili lang nato palabian kay kanang kaguol di po na makatabang. Atong hinumduman ang panultihon 17 versikulo 22, ang pagkamalipayon makaayo sa panglawas, inanay ang kamatayon sa ang pagsigig kaguol.
O ang kaguol kanunay. Okay ra nang maguol basta kay panagsara. Bitano, mga tawa sa panagsa ba. Pero kanang maguol ng mga sige, kuan kanang dili siya na maayo, dili siya na healthy mga kaigsuonan. Okay. Si Roslyn, glory to God, Pastor. Nice ang pulong sa kanta din. Si Tin Bansay pod jud mo gitar. Okay, salamat sa Ginoo. Ginagmay rin ako sa gitara unya nagpractice ko sa keyboard. Ginagmay papod. Puro rin ginagmay. Matod pas akong amigo ba. Kining mga pastor naagi gamay. Na kunoy gamay. Kung ano mang na may gamay. Isa gamay na katunan sa panday, gamay nga nakatunan sa electricity, gamay nga nakatunan sa electronics, gamay nga nakatunan sa gitara, sa bass guitar, sa keyboard, puro gamay. Munang ang pastor kasagaran dunay gamay. Ito lain sa kayong paminahon. Si Johnny Boy Mundehar, good morning Pastor, I'm watching. Salamat sa pulong sa Ginoo. Okay, wa ko nimo buhii ang request dire sa ato nga programa. Wa ko nimo buhii. Unya human ani kini na pong awit nga Kristohanon pagmata. Ako ni tagaan og panahon sa atong panag-uban sa pulong mo kinabuhi ko. Ayaw mo kalimot mga kaigsonan, ang atorong hisgutan, makaluwas ba ang simbahan sa imong kalag? O niya, ang tubag, dili. Apan nganong dili man, Pastor? Dili na lang ta manimbaan eh. Di na lang ta mangita og kinsay tinuod nga simbahan, kaya maday simbahan makaluwas. Atong tan-awon ron mga kaigsonan, nganong dili makaluwas? O niya, mo insist pod ang uban, naalagi makaluwas, Pastor, kanang gitukod ni Kristo. Kanang gitukod ni Kristo nga maura nay makaluwas nga simbahan. Kung imo nang tugkaron og tun-an sa Biblia, kanang moingon kanang gitukod ni Kristo mauray makaluwas, ang tubag ana dili gyapon. Dili gyapon. Ako ana rong tagaag pagtagad. Ako agyo na rong tagaag katin-awan. Paminaw ra mo diha. Paminaw ra mo unya kung naamoy ikariak halariak mo kay dili mapod maayo nga naamoy ikariak di mo muriak. Maglakaw mo ana sige kibot-kibot ninyong ba kay ngano man wa mo kariak. Una nga riak mo mga kaigsuonan. Kung naamoy ikariak diha, naamoy mga mensahe nga murag kabuthonon, riak mo diha. Nganong dili man makaluwas ang simbahan? Nganong man po nga naa man po'y makaluwas ng simbahan? Nganong ang imong tubag diha, Pastor Gideon, dili man makaluwas? Unya lang, ato arang i-discuss ron. Ato arang i-discuss nganong dili makaluwas ang simbahan sa imong kalag. Ato arang i-discuss mga kaigsuonan, ha? Ato arang tagaag pagtagad. Salaga ko, giunang mo bang tao, gipili mo ako. Si Ching Makpal nga nanukada sa Indonesia. Salamat kaayo. Kumusta mo sa Indonesia? Unya si Pastor Junio nga nanukad sa Bindoy. Matud pa Pastor. Amin. Salamat Pastor. Ingon si Roslyn. Mudako rana Pastor. Amat-amat rang. Salamat kaayo. Mudako-dako ra bitaw gani. Mudako-dako unya mubaga-baga. Mudaghan-daghan. Sa keyboard mga kaigsonan, lisuran gyud ko sa keyboard. Daghan untang tingog nga makuha sa keyboard kaso lang alisod gyud. Pero mo na giingong walay lisod basta kay magtuon ra gyud. Matod pa dire. Morning Pastor, watching me with me sa doktor, pa-check up me ni Papa. Okay. Kumusta mo diha? Ipangumusta ko ni Tatay Pedro. O kisa ganito ay inahan mo Sister Josephine. Salamat kaayo sa inyo hang
pagpaminaw sa atong programa nga bisan kung naamo diha sa kuan kanang chikapanan apan sa gihapon gihatag mo panahon diri sa atong pagnag-uban. Si Ching Macpal, salamat sa Ginoo Pastor padayon ra gyud gihapon. Wow, salamat sa Ginoo. Onya ayaw mo og kuan ha, ayaw mo og kaulaw, ayaw mo kataha, ayaw ninyo taguin ang inyong mga mensahe kay kung inyo nang taguan dili mo kapugong ana maglakaw mo sa dalan nga magsigikibot-kibot ang baba butang nga dili makatabang na ninyo mo usahay mo ana nga nganong wala po nako mapadala daan palagi ko nga sakto kay ito murag basulon nimo imong kaugalingon ba. Ayaw sa na buhata kay dili sa na maayo pero mao nay kasagaran nga masinatian sa tao nga kanang na kasultihon bitaw unya ang nahitabo di kasulti labi na ka sa mga kasagaran ang kasinati niini mga kaigsuonan kanang mga ulitaw kanang mga dalaga kanalig yung mga ulitaw naay ganahang isulti niya di kaingon sa panahon nga siya na lang usa sa sige na siya basol siyang kagalingon nganong wa mo kaingon oy usaya pakapako ning naong nganong yun ning akong naong di man ka istorya oy. Ang makarilit anak kami ra pong mga lalaki maumapunay ako ang naagian abot lang sa ubang mga lalaki kaya ang uban mo ingman pod pabaga ra ni pastor oy. Okay ako ang tagaan og pagtagad ang request dire nga Kristohanon pagmata. Kristohanon pagmata. Ako ning tagaag pagtagad kay mo ni request diri kaganina sa ato ang programa. Mga taong Kristohanon dali kining ang kunog litokon musimbag panagsa muwali-wali na kay Kristohanon lagi kuno siya Kristohanon pagmata mata kaugalingon mo ayaw ilara bantay imong kinaiya kay sa binuhatan mo mailhan raka ka pito ka klaseng Kristohanon sa Biblia kini ipamulong og sa katapusan si Jesus mo ingon ang kanding karnero iyang lainon Kristohanon pagmata mata kaugalingon mo ayaw ilara bantay imong kinaiya kay sa binuhatan mo mailhan raka ka dunay mga taong agresibo sa mga pulong
way preno tanan siya sakto relihiyoso sa kuno apan mamong tagay di ay kaayo Kristohanon pag mata tao galingon mo ayaw ilara bantay imong kinaiya kaysa binuhatan mo mailhan raka sa binuhatan ra gyud ta mailhan mga kaigsunan bisag saon nato og tago binuhatan ra gyud ta masakpan atong awit nga ato akarong patalinghugan ikaw by King Ganad no nga gi-request diri sa atong programa. Magpaabot sa saktong higayon o maghulat ko sa kitakdang panahon dili lang magdali. Si Hini Dorimon maayong buntag pastor tan-aw mi diri sa ako kauban Ephraim Balinte Hini Junior si Priscos Angel Dorimon salamat pastor God bless from Seattle salamat kaayo dili makaluwas ang simbahan pastor it depends gyud sa maayong relasyon nato sa Ginoo pero ang simbahan maulang ang way para makabato makatunan ta og diha ang grow sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Naapog kuno ang kuan kanang pagtubo diha sa atong pagpangalagad sa Ginoo diha sa simbahan. Nindot kayo nga mga diskusyon mga kagisunan. Unang kinahanglan mo adto gyud tag simbahan kay diha ta mo tubo. Kay diha ta mo lambo mo uswag sa pagpadayon og atong simbahan. Si Hisolana Noel simbahan it's mean building po ba? Okay. Doon ay pangutanan. Nindot kayong pangutanan diri mga kaigsunan. Ang simbahan building po ba? Okay. Sa Biblia mga kaigsunan kung imong lantawon kanang simbahan dunay duha ka dagway o kanang kahimtang sa simbahan. Pwede na siya nga sabton nimo nga building o tigumanan. Kung imuhang tan-ahon building magama kog simbahan, magtukod kog simbahan. Pero kung imuhang tugkaron ang gi-explain po ni Jesus kanang iyang gitukod niya mga kaigsunan, kung imuhang tan-ahon ang mga diskusyon po ni Apostol Pablo, ang simbahan mauna ang mga katauhan. Okay, mauna ang mga tao nga giluwas sa atong Ginoo. Kung imong tan-awon ang ubang mga diskusyon sa Biblia, kung atoan ang tapuson ang simbahan nagdala sa duha ka dagway, pwede siyang gamiton ang pulong simbahan sa pulong building o kaha sa pulong mga tao o kinabuhi sa tao nga nagtuos Ginoo. Salamat kaayo sa imong pangutana Hisolana Noel og ako nagtuo nga doon na po kay nakuha o nasa sabtan o kung doon na pag mga laing mga diskusyon ipaabot lang din sa atong programa kay ato ng tagaag panahon. Si Romeo Francisco Nabaldi Jr. Amen. Si Danilo de los Reyes maayong buntag pastor. Si Zia Kaye good morning po. Okay. Si Roslyn kani kay taas-taas ni. Makaluwas ba ang relihiyon? Lahi po tong relihiyon, lahi sad ng pulong simbahan. Kay si Jesus, wa man pod siya magkuan og relihiyon. Kung ang uban sad mo ingon nga, unsa may imong relihiyon? Unsa man na relihiyon? Unsa imong simbahan ba? Ngalan sa imuhang simbahan. Okay. Kining maong pangutana kanunay gabalik-balik diha sa kaysaysayan sa simbahan ug sa akong namatikdan og pagtuon adunay mga hinungdan naagi mga hinungdan lalom og angay nga tun-an ako ana tong gidugangan ako ra ning padayon pagbasa ni ihang mensahe
Kung ang uban simbahon kung ang uban simbahon maglisod dili ganahan og mapakyas nagani magsunod sa mga lagda og mga obligasyon. Ang uban kuno ang simbahan pero dili mapakyas ra gyapon magsunod sa lagda og mga obligasyon or kanang buluhaton. Sa ihang pagtuo moingon dayon siya nga dili importante ang relihiyon kay dili kuno makaluwas. Ang importante mao ang magbuhat ka og maayo. Murag nindot paminaon pero ang tinuod nga hinungdan maon nga gisitar sa iyang pagtuo sukwahi lang sa iyang gusto mao nga nakaingon siya niini. Okay, na ako noy mga tao nga grabe kuno nga muangkon nga naa lagi simbahan nga makaluwas. Pero sa panahon nga tukion na wala di ay ito magsunod sa unsay patakaran o lagda sa simbahan. Ug sa dihang matuki na muingon dayon nga dili importante ang relihiyon oy, dili importante ang relihiyon. Importante nara gyud kay relasyon sa Ginoo kay natuki na lagi. Ingon diri si Joselito, arita ni Joselito mga kaigsoon nato tagaag pagtagad ang mga mensahe ni Brother Joselito Tenorio Zamora. Ingon siya diri maayong buntag pastor og sa atong tanan. Hinaot na atas sa maayong kahimtang. Salamat kay mo rin sulat no. Mo rin sulat. Kay sulat bitaw gini. Maayong buntag pastor og sa atong tanan. Hinaot nga na atas sa maayong kahimtang. Kay kun ako'y inyong pangumustahon okay ra. Marag wala na niya gisulat ako ra ning dugang-dugangan. Og sa matag adlaw sa atong kinabuhi paharion nato si Hesukristo. Kay walay mahimong maayong kalampusan kung wala tay Ginoo sa atong kinabuhi. Pagkanindot tas mensahe. Tinuod yun ni mga kaigsuonan. Wa gyud tay mahimong kalampusan kung wala si Kristo sa atong kinabuhi. Una niingon si Jesus diha sa 1:15, pabilin mo kanako. Kay kun kamo dili magpabilin kanako, dili kamo kapamunga. Unya kung ang tao dili makapamunga, putlon sa amahan. Unya ang kaputol hisugnod og ilabay dito sa imperno. Okay, si Solana Noel, salamat pastor sa pagtubag sa akon pangutana. Agree ako sa imong tubag pastor. Salamat po from Sorala, South Cotabato. Wow, salamat kaayo ninyo no sa inyong paghatag og higayon. Unya palihog i-share lang gyud ang atong programa mga igsoon. Si ibibiyag ni pastor okay ra ba ng simbahan nga naa sa sulod sa mga mall? Bisag asa basta kay simbahan okay ra gyud na. Okay ra po tong naas bulangan. Wala na po'y manimbaw as bulangan ay di na simbahan. Pero anas mga mall okay ra na. Okay, nindot kayo kay humagpanimba, shopping dayon ka. Dayong humagpanimba, libog dayon ka. Nganong libog man pastor nga nanimba man ta ang nahurot man pud ang kwarta. Okay ra humagpanimba, lantaw-lantaw ra kas mga mall. Dayong maglaway. Maglaway kay ang di ko ka mo palit kay og mo palit ka dias mall. Labi nag anakas mga kuan manggod class manggod ang mall. Mahal gyud ang mga palaliton sa mall kay mahal biya ng kuryente. Kay perti biya ng bugnawan ng aircon. Naabay na mga aircon diha sa mga mall. Unya kanang ilang mga aircon kuan kayo na kanang sanan tawag ana perting bugnawa. Amo nang di ko ganahang mosulod og mall. Sa una 2004 dili 2024 2004 nagsimbahan ko des Ayala kauban sa kong amo. Nagpaboy pa ko sa Hernan Cortes sa una, diha ko magsimbahan sa Ayala. O lagi po nga inigpanimba mga kaigsuonan, minaw ko gwali. Unya dali kong malimot kay in English pud kaayo, tablaw pa kog tuon. Unya labaw nang malimot ko mga kaigsuonan kay inigawas na mo mall man. Ya kini talagsa ra kay ta makasud og mall. Makakita kay netas mga bag-o nga mga makita nato, maunay mo patak dayon sa atong nauna, maunay magpabilin sa atong nauna, imbis ang pulong sa Dios maoy matipigan, ang kanindot na mas palibot maoy mahuna-hunaan. Okay ra man ang manimbag mall murag basta kay manimba okay ra nang simbahan nga nas mall basta kay naanad ka ba murag
makakuan bitaw ka kanang maka-adjust na ka. Pero kung dili ka anad, dili gyud wa gyud di gyud na makatabang nimo kung ang simbahan naa small kay ngano man. Mao lagi na akong giistorya inigawas nimo daghang kay makapadistract sa mga mensahe nga imo untang nadunggan. Okay. Ingon diri mga kaigsuonan si usa man ni Spy di man ko kabalong basa ani. Kung kaluwasan sa kalag ang buot pasabot sa maong pangutana, yes, dili makaluwas ang simbahan. Pero og kagutom sa tawhanong pagkaon, makaluwas ang simbahan kay naa may mga amot og mga ikanapulo. Murag tipsing ning ko na murag igo-igo. Actually mga kaigsuonan daghang naluwas. Kani tinuod ba ni nindot biya kayo ni? Kani nindot biya kayo ni mga kaigsuonan kining iyang gidiscuss na ako noy amot og mga ikanapulo, which is makita nimo nas Biblia. Gani mao nay gidasig gyud sa mga apostoles diha sa Biblia kanang pag-amot-amot o kanang ikanapulo tungod kay dili na siya pagtulunan sa tao ug dili sad na pagtulunan sa relihiyon ug simbahan aron dunay pagkaon ang nag-atiman sa maong templo kun dili pagtulunan gyud na sa Ginoo. Sa wa pagani ang balaod mga kaigsuonan naa na gani mga taong tighatag yung ikanapulo, pero naa po'y mga tao nga dili gyud mohatag ikanapulo bisan kung nakabasa sa Biblia. Naa man gyud mga tao dili sad nato na mapugos tungod kay gihatagan man sa atong Ginoong Dios o kagawasan ang tao kung mohatag basag dili. Pero kung ang tao nga dili mohatag unya musaway sa naghatag dili na sad na maayo. Pero kung ang tao nga naghatag unya musaway sa dili naghatag dili sad na maayo. Ang maayo nga buhaton kung wala ka kahatag pangayua sa Ginoo nga makahatag ka. Kay ngano man sa panahon nga mohatag manggod ka, ang saad sa Ginoo sa mga taong naghatag panalanginan manggod ka. Maunay gipakita gyud sa Biblia. Kung nagbasa ta sa Biblia, kung atong tuohan, ikaw ra pod ang makabenepisyo sumala sa gisulti sa Ginoo. Naaman ko'y mga tao gyud nga dili mo tuo, naapoy mga taong mo tuo, naapoy ning tuo nga mubuhat, naapoy mga taong mo tuo pero wala mo buhat. Nara gyud na nato mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Og mahitungod kuno sa kagutom, ang simbahan makaluwas. Tinuod na. Kung imong lantawon si Jesus nagtukod og simbahan, daghang mga taong naluwas. Nangita sila ni Jesus. Dili tungod kinakasabot sila sa mga gihimo ni Jesus, kundi kinangabusog man sila. Ako moingon ko nga sakto ni. Salamat kaayo sa imuhang mensahe. Unya ikaduhang pagpamatuod nga tinuod mo kung tinuod, kabantay mo mga kaigsuonan. Kung wala pa'y mga simbahan o wala pa'y gitukod ang simbahan, wa pa magtukod si Jesus og simbahan diha sa iyang dinhi sa atong kalibutan mga kaigsuonan, kinsa may mo atiman anang mga ilo og sa mga byuda. Mao bitaw nang pag-abot sa Day of Pentecost hangtod na sa nagkadaghan ang mga magtotoo. Grabe sila kung imong lantaon kaysa ato ang panahon karon. Grabe man ang ilang pagtuo kaysa atong pagtuo karon. Nganong moingon kung grabe ang ilang pagtuo ikumpara sa pagtuo sa mga tao karon? Ang pagtuo sa mga tao nga nauna nato nga mga magtotoo nga nahisulat ang ilahang kahimtang diha sa Biblia, grabe sila kung mokahatag. Walay kwenta-kwentahanay. Pero ang mga tao karon mga kaigsuonan, ambot lang. Grabe po nga di makahatag, perting gahiya mo hatag. Dunay kalahian. Imagine ha. Okay, mukuha ra ko og mga bersikulo ha, mukuha ra ko og bersikulo nga pagpamatuod nga moingon gyud sakto ning akong giingon nga grabe silang makahatag. Kung doon na kay Biblia mga kaigsuonan ko sa Ginoo, diha sa Buhat kapitulo 2 o gani naapod na sa kapitulo 4 ari ra tas kapitulo 2 Buhat kapitulo 2 unya kinabuhi sa mga magtotoo magsugod og 43. Mubasa ran ko diri sa 45. Ari ra ko basa sa 45.
mga kinabuhi nis mga magtotoo nga gipakita sa Biblia kaysa mga kinabuhi sa mga magtotoo karon. Ingon diri sa 45, o gipamaligya nila ang ilang mga katigayunan. Pero nindot no, basahon nako ang 43 aron makita gyud nato ang dagway sa kinabuhi sa mga magtotoo. Aron madiskusad nato sa klaro nga pagdiscuss. Paabot lang mo. 43 Buhat kapitulo 2. Daghang mga milagro ug mga buhat sa mga katingalahan nga nahimo pinaagi sa mga apostoles. Ug tungod diini, ang tanan giabot og katingala uban ang kahadlok. Ang tanang mga magtotoo nagpadayon sa ilang panag-uban ug ang mga kabtangan sa matag usa kanila gipakig-ambita nilang tanan. Grabe no, ang mga kabtangan murag kansi gyutong daghang kabtangan ani. Mayra gyutong walay kabtangan kay wala man poy mo ambit. Versikulo 45. O gipamaligya nila ang ilang mga katigayunan ug ang halin ilang giapod-apod ngadto sa tanan sumala sa ilang gikinahanglan sa usag-usa. Perting pagka-grabiha silang muhatag ang mga katigayunan. Unya nagpadayon sila sa pagtigom sa matag adlaw dito sa templo. Kung mitok matag adlaw, pwede na to ng Sabton, Lunes hangtod Sabado. 7 ka hangtod Domingo. Domingo hangtod Sabado, 7 ka adlaw sa usa ka semana nagtiguman sila. Nganong makahimo man sila sa pagtigom? Tungod kay niining panahon na ilang mga katigayunan, mga kabtangan, ilang gipamaligya ug ilang giapod-apod sa matag usa. Ug walay usa kanila nga miingon, ako ana, ako'y nagbaligya ana. Kinahanglan ako anang kuan, kanang dapit sa lapi-lapi kay ako nang paksiwon. Walay mga inana, pero karon magkumbira ka. Naay mga Thanksgiving, ang uban maniguro nga magdalag plastic. Sa una, maniguro silang dunay dadon sa simbahan. Karon, lahi. Maniguro sila nga dunay madalagikan sa simbahan. Mauban na imuhang kinaiya. Perting kalayo ano? O arita sa kuan. Buhat kapitulo 4 sa kahimtang gyapon sa mga magtotoo. Arita sa Buhat 4. Onya bersikulo asa man ni dapit. 32. Buhat 4. Ang pundok sa mga magtotoo nagkahiusaw sa unahuna o kasing-kasing. Pagkanindutan no. Karon pundok sa mga magtotoo man magkahiusa. Inigwali sa pastor, moali pod ang membro. Inigyaw-yaw pos membro. Mamula pod ang pastor. Wala magkahiusa ang mga tao. Pipila lang ka mga simbahan nga nagkahiusa. Pero sa kinabuhi sa mga magtotoo, grabe nagkahiusa ang ilang una-una ug kasing-kasing. Og walay usa kanila miingon nga siya ray tag-iya sa iyang kabtangan kun dili silang tanan nag-ambitay sa tanang mga butang nga ilang gihuptan. Uban sa dakong gahom ang mga apostolis nagsaksi mahitungod sa pagkamanhaw sa Ginoong Hesus ug ang Dios nagpanalangin pag-ayo kanilang tanan. 34. Walay usa kanila nga nakulangan kadtong may mga uma ug mga balay nagbaligya niini. Perting pagkalisura buhaton na oy. Sa atong panahon karon perting lisura kining gibuhat sa mga magtotoo nga ang ilang kahimtang gisulat sa Biblia. Kinsa kahay makapanunod ana o kinsay kahay makasunod ana nga kung imong lantawon mga kaigsonan ang mga tao nga magdala ganig halad o kanapulo ngadto sa templo sa atong panahon karon yaw-yawan paninglan ang pastor luoy kay ang pastor muingon dayon ang mga tao nga ang pastor ay nimburot. Mauna nga kaning mga tawhana murag nagpakabutabungol gyud sa Biblia. Lisod kaayo nga kanang i-arrange ang panghuna-huna. Mura og lisod kaayong ayuhon ang nadisalay nga panghuna-huna. Lisura no. Imagine ang mga magtotoo nagbaligya sa ilang uma, nagbaligya sa ilang balay. Doon ako'y kaubang pastor mga kaigsunan, estudyante to siya sa basic pastoral, that is the first batch sa basic pastoral. Iyang gibaligya ayang balay.
para magmisyon siya dito sa Naga. Baligya niya 40,000 hasta ang iyang gipuy-an. Yun niya, makadungog pa taan ng uban nga, pastor, nagwarta raman na. Dali kay silang musaway ba? Pero ang ipakita sa Biblia kung imulan taon, tanang mga magtutuo. Nagbaligya sa ilang balay, nagbaligya sa ilahang uma. Siguro muingon kong kabalo dayon ko nga naa unsay naas inyong hunahuna. Muana dayon ang uban nga uni asa man na sila puyo. Ayaw na lang problema hag asa sila puyo basta kay nagbaligya sila silang uma, nagbaligya sila silang balay. Unya ang halin asa man pastor? Atong basahon, ato sang basahon pag iko kahuman. 35 og ang halin gitugyan nila sa mga apostolis. Grabe no? Ang halin sa yuta o sa balay ilang gitugyan sa apostolis. Unsa may nahitabo o unsa may gibuhat sa mga apostolis, gipalit og raptor. Ana ba toy pastor nga nagpalit og raptor? Unsay giingon dire? Gibahin-bahin kinis mga apostolis ngadto sa tagsa sumala sa ilang gikinahanglan. Munang niingon ko sa ning comments kaganina mga igsoon ning message kaganina, sakto to. Nakaluwas. Mahitungod sa kinabuhi sa tao. Munang pag-abot dito sa Buhat Kapitulo 6, daghanang nagngolngol, daghanang nagreklamo. Kay wala kuno matarong pagbahin na mga tao, no? Ang katong naghatag wala magbagulbol, wala magreklamo. Ang gihatagan maununoy nagreklamo, maununoy nagproblema. Ikaw ay ayo. Ang nanghatag ang atong gobyerno, ang gihatagan kitang mga tao. Unya maupo po, ang gihatagan maupay nagbagulbol, piti gumaliktaran niya itong kalibutan. Ambot lang ning ato ang kalibutan karon, murang kaingon na gyud nga hapit na gyud mo balik ang Ginoo, pastor. Arita. Malinog Sumbot Junior. Okay. Joselito, ingon siya, ang simbahan sa mga gihimo sa kamot sa tao dili makaluwas. Apan ang simbahan nga gihimo sa Dios makaluwas kayod. Kay ang tinuod nga simbahan mao ang lawas ni Ginoong Hesukristo. Okay. Bosa dawato nato ang Ginoo og magtinumanon sa kagustuhan sa Dios para kita pod mahimong templo o simbahan kay ang atong lawas ay templo man sa banal na espiritu. Salamat sa nindot imuhang mga mensahe, Brother Joselito. Salamat kayo sa imuhang pagpakabana. Matud pa, naagyo kunoy simbahan nga makaluwas, ang simbahan nga gitukod sa Dios. Dili tong simbahan nga gitukod sa tao. Ang gitukod sa tao, mga kaigsunan, di gyud na makaluwas. Matud pa diris may mensahe nga miabot diris ato ang programa. Ginoo tagamay. Morning pastor, nakapaminaw na jud ko sa imo ang live karon. You are blessed from La Libertad. Wow, ito mga kaigsunan. Gikan ni Nita Carvajal. Roslyn, sa pagkakaron pastor, lisod na buhaton. Lisod jud kay buhaton na mga kaigsunan. Kay ngano man, daghan man kay palaliton ron. Ikumparar sa una, wa man kay palaliton. Bayloanay raman sa una. Ang kwarta sa una dili kay importante. Pero moingon po kong importante po kay ngano man gibaligya man ni Judas si Jesus. May pagka-importante gyapon, no? Bitaw, salamat sa Ginoo. Okay. So dinhi atong nasayran mga kaigsuonan, karon atong nasayran nga naagyoy mga panabot gikan sa atong mga kaigsuonan nga do na lagi simbahan nga di pod makaluwas. Do na po'y simbahan nga makaluwas. Unya kanang gitukod sa atong Dios, dili nang tinukod sa tao. Now, sa ato ang gi-explain dire mga kaigsuonan, sa ato ang gihisgutan dire sa atong programa nga matud pa dire sa ato ang gisulat, makaluwas pa ang simbahan sa imong kalag. Ang tubag dili. Apan nga numan nga karon ato mang nadunggan nga naaman di ay simbahan nga makaluwas, ang simbahan nga gitukod sa Dios. Ang mangutana sadta, unsa mang simbahana nga gitukod sa Dios? Okay, kadaghan man kaayong mga simbahan ron nga
muangkon nga maunay gitukod sa Dios, maunay simbahan ni Kristo, mauni ang simbahan ni Jesus, mauni wa ni lain. Ya lalaran dayon kas mga dokumento, lalaran dayon kas history. Unya kung ang ikaw nga nagsimba sa Dios sa imong simbahan nga wa gyud history, amo ra kag mokubol, oy magpanulo na lang kag laway labi nagwa ka magtuon. Magpanulo na lang taglaway. Oh. Matod pa diri mga kaigsonan, wala na may ning comment no. So ngano man nga naa may simbahan nga makaluwas, katong simbahan nga gitukod sa Dios. Mangutanan na pud ta. Unsa man ang simbahan nga gitukod sa Dios? Kay kung imong tan-awon ang mga dagko o mga gagmayng simbahan sa ato ang nasod, dili lang sa atong nasod, uban pang mga nasod, puro man nga muangkon nga mauni gitukod sa Dios. Puro man muangkon nga kining simbahan nga gitukod sa Dios. Mo ni nindot ni ato ang kuan ron hisgutanan mga igsoon. Unya ingon pa gyud diri mga kaigsoonan. Morning pastor, salamat sa pulong sa Ginoo, nagtan-aw mi karon pastor sa live diri sa Tungkil Minglanilla pastor. Iampo ko nga makaya nako ang tanan. Kikanunay ka namong giampo kagabi nag-prayer meeting mi, nag-inampo ay mi para nimo. Si Marilyn Amor, grabe jud manghusga ang tao pastor. Pero og nakabalo pa sila sa sakripisyo sa pastor, diha mga pag-ampo para kaluwasan sa tanang tao. Kay ang pastor maunay manubag sa mga kalag nga dili masultihan sa pulong sa Ginoo. Abi guros nila sayon ang kinabuhi sa usa ka pastor. Grasya sa Ginoo jud nga milahutay ang mga pastor kay manukol pa ang mga ubang mimro. Tanawa. Manukol pa. Mangluspad masadaan ni mensahe oy. Kung ako Ginoo magpastor anang manukol, ambot lang. Layo nang pila ka minuto, ako na'y mawagtang sa kag manukol. Manukol niya kabunog pud sa pastor. Pero tinuod biya ni naabay yung mga mimro nga mura pug pastor. Unya ang pastor mura na lang mimro. Mga tawa sa ta, pero tinuod man sad, tinuod man pod. Siya kay Caranil Valenzuela, ang tao nga mutuo amo nga simbahan nga gintukod kay ginpili sang Ginoo. Kana kunong mga tao nga mutuo sa ilah kunong simbahan, mao kuno nay ginatukod og mga gipili sa Ginoo. Naalagi matud pa, salamat kayo sa imuhang mensahe. Siya nagpadayag pud taon sa iyahang iyahang yang panghuna-huna, nagpadayag pud taon sa iyahang mga gipamarugan o gibarugan. Matud pa nga ang tao kung mutuo nas among simbahan, amo nay tinuod nga gipili, mo nay gitaong gipili sa Ginoo. Sumausad nay mga gibasihan sa uban, pero di ka mutuo, moingon po na sila dili ka pinili sa Ginoo kayo man ka mutuo. Kay kung nituo ka pinili gyud ka sa Ginoo, so diha nimo makit-an nga gihimong basihanan ang ilang simbahan aron paghukom sa uban. Amo nay klaro diha nga pagkaistorya. Salamat kaayo pastor og sa tanan, amen. Agikan ni Sister Teresa Les. Dili sad maayo mga kaigsunan nga atong simbahan himuon natong instrumento aron makahukom tas uban. Kay ang nahitabo magtukod tag simbahan. Unya magtukod tag simbahan aron atong angkunon nga kining simbahan na hinukod ni sa Dios. Atong patuohon ang mga tao nga kining simbahan na mao rin tinukod sa Dios, pero di mo mutuo, di mo pinili oy. Unya di mo pinili, di gyud mo maluwas kay di mo pinili. Matag usa mga kaigsunan libre nay kagawasan. Apan natong hinumduman nga satak na nga kita mo atubang, atong sigurohon nga ang Dios excited nga mo atubang nimo og kanako. Ay dili excited ang Dios mga kaigsunan ini kakita bisan sa imong anino. Ingnan man kaditso, pahawa. Wa ko kita nimo, wa ko kailan nimo. Kinsa man kang ungguya. Okay, mao biyan na giingon ni Jesus nga daghang kay mga tao nga
nagwali sa mayong balita, nagpatuo nga sila sakto. O niya, daghang mga tao nga naghimo pag milagro sa iyang ngalan, nagpagawas og mga yawa sa ngalan ni Hesus. Grabe na ang gibuhat kay sa tao gani nga moangkon lang. Kani gyud, grabe na ni. Kanang Mateo City 21:23. Paano say giingon ni Jesus? Bahawa kamo, mga makasasala. Unya moingon dayon mga tao pas Ginoo kanang ingon nga pagtuoray makaluwas. Naa pa day buhat Ginoo, oy sipiat day ito. Mag-amping ta, mag-amping ta. Nga daghan biya kayong mga doktrina, mga kaigsuonan nga ang pagtuo ra gyud makaluwas. Wa nay labot ang buhat. Nya na po'y mga doktrina nga kinahanglan yung buhat, bahalag way pagtuo. Amora mong layo lisurang ayuhon mga huna-huna ning mga tao ron. Lisurang ayuhon. Bitig yung lisura. Unang kinahanglan ang mga pastor magtuon yung sakto. Kay aron ang huna-huna maalain sa pulong sa Ginoo. Nya ang pastor utro pong alayo nonon ang moy pagka ha? Onsay, okay, si Tano Saldi, may buntag di mo dong. Kumusta man ka diya si Kior? Kumusta naman tao ninyo hang panarbaho diha? Si Joy Mays, good morning pastor. Ax lang ko na adi ay superintendent sa mga pastor. Okay, ila rasan ng kuan oy. Ila rasan ng patuo ba? Ila ra po na kay nama po'y doktor. Naamay ang ilang simbahan, nay reverend, nay bishop, nay doktor. Siyempre na ay superintendent. Na superintendent. Pero wala na nas Biblia. Wala na nas Biblia. Kana bang nasubrahan na siguro nas pagtuon, no eh? Nasubrahan na nas pagtuon. Kung ako'y pasultihon, nasubrahan na nas pagtuon. Murag nalapas na nas gitudlos Biblia. Ingon dire Marilyn Amor, sakit jud kaayo pastor nga pag-abot sa panahon ingnon rata nga saan naman to dapit? Ingnon rata nga wala mailhi, sakit, nakasakita mo lang. Sakita. Ya kini mga tawhana nagsakripisyo ba ni? Unya kini mga tawhana murag naghatagan pagid punig ikanapulo og halad. Siyempre kanang sakripisyo it is halad na sa offerings na nimo sa Ginoo. Unya di maluwas. Tilisura, no? Unya narabay mga doktrina nga gigunitan o gibarugan sa mga tao. Unya ang ilang pastor naglive-live pod nga fit alone lagi. Pagtuo ra gyud magaluwas. Unya kung tao kuno nagtuo mga kaigsunan nga wala magbuhat, dili kuno na pagtuo, nagtuo-tuo ra na. Nagtuo-tuo ra na, pero kung imo nang susihon mga kaigsunan, nakatunong biya sad. Nakatunong biya. Ato rong discussion pag-ayaw mga kaigsunan. Magpasiklap ra ko sa akong orasan diri alas 9:47 na sa kabuntagon. Nya mangumusta ko sa mga naguna ron diha na nagdaro diha sa kabukiran, may buntag, may pagpaminaw diha. Init-init na gani, hala pasilong mo ha. Pasilong mo. Si Arjeline Manson Baynosa, pagtuo ra lagi kuno pastor, gamiton pang verse Episo Kapitulo 2:8 hangtod sa 9. Sakto man sada, di man po na sayop. Sakto wa man gyud sayop ana nga maong bersikulo. Ang pagtuo ra gyud makaluwas. Pero asa man kadapit ing tuo? Kinsa may imong gituohan? Si Ginoong Hesus. Unya daga, usaon man nimo pagkasiguro nga nagtuo ka niya nga kung wa ka magkinabuhi sa iyang pagtulunan, ug wa gani kay kalibutan sa iyang pagtulunan. Hunay problema mga kaigsuonan. Si Joy Bayhon is watching. Rolin Dungog, maayong buntag pastor, watching at Katsumandig. Murag Tagalog po ning iyaha at sa Katsumandig. Itaw. Mayong pakig-uban ninyo diha, ang Dios magpanalangin kaninyo. Mga igsuon ko sa Ginoo atong nadunggan ang usas mga komentaryo kaginina or discuss kanina nga. Dunay duha ka klaseng simbahan. Matud pa, hinimo sa tao ug hinimo sa Dios.
Nya nagulat-hulat ko sa akong pangutana nga, unsa man pong simbahana ang gitukod sa Dios? Unsa man pong simbahana kay moadto ko? ang mupuyo tag kalibutan, ang kaluwasan mo'y atong siguruhon oy. Kaluwasan ato ang siguruhon. Ngubitaw nang naghagog sakripisyo kog pagtuos Biblia, kay kaluwasan ang akong isiguro. Human sa kinabuhi nako sa kalibutan, kabalog yung kong mga kaigsunan, do na tay padulngan. Ingon diri si Joy, sa man ni si Joy? Miss, si Joy Miss. Sa Santiago 2:26, patay ang imong pagtuo kung walay buhat. Maingon man ang lawas o wala na espiritu, patay. Niya kontrahanay ba ni sa diskusyon ni Apostol Pablo? Kanang diskusyon na wala na siya magkontrahanay. Kay ang wali ni Apostol Pablo evangelism. Pero ang wali ni Santiago pagpahamtong. Ari ra sa kos mga mensahe gikan sa atong mga kaigsuonan. Ingon si Mary Ann o Yanggoren, wa na nintubag balik pastor. Namahaw pa siguro. Mahaw pa. Ag naay human natong pamahaw mutubag na turon. Si Bubong Buyan, ang kamatayon sa atong Ginoo mautoy nakapaluwas nato basta ang atong dawaton si Jesus na atong Ginoo og manluluwas og mutuo ta sa kinasingkasing gayod. Kanang Roma 19 mutuo sa kinasingkasing. Salamat kaayo sa imuhang pagpaambit, Brother Bubong Buyan. Manindindot ni kaayong mga mensahe. Ang kamatayon ra gyud ni Hesukristo maoy nakapawagtang sa sala sa kalibutan. Unya kanus-an ni mo sinatian sa tao kun dawato niya si Ginoong Hesus og kinasingkasing mutuo siya. Nindot sad kaayo nga mga mensahe na apo nas bersikulo. Unya ang tao nga mutuo, ang taong ni dawat ni Hesus, unya nagbisyo ra. Ang pangutana ana, makasulod basking harian sa Dios? Dili man maayo mga kaigsuonan nga diri ra kutob ang diskusyon sa kaluwasan sa sala. How about sa kasuluwasan sa kapungot? Maunay usa sa angay bitaw tagaag pagtagad sa mga pastor. Kay kanang kaluwasan sa sala, pati sayo na i-discuss. Oy, pati sayo na. Di na kinahanglag effort. Di na kinahanglag effort mga kaigsunan. Makaadto na kag effort. Di na kinahanglan og paningkamot kung kaluwasan ra sa sala. Awa na. Perti nang sayo na. Pero how about sa kaluwasan sa kapungot sa Dios? O kaluwasan sa hukmanan? Kinahanglan man ta nga inig atubang na nato sa Dios, makasulod ta. Unsa may makapasulod nato? Pinaagis pagtuo nga wala makinabuhi sa mga pagtulunan sa Ginoo. Daghan ra ba kay mga tao nga nagtuo wa gani kalibutan sa mga pagtulunan ni Kristo? Unsaon niya pagkasiguro nga nagtuo siya nga wa gani siya kalibutan sa mga pagtulunan sa Ginoo? Nya ayaw mo kalimot ha, makaluwas ba ang simbahan sa imong kalag? Ang tubag diri sa tong programa, dili pangano man pud Pastor Gideon, lahi po ng imong pangutok na. Alaw-lat-ulat ra mo diha kay ato ra na i-discuss ron. Nya samtang nagulat-hulat mo, message po mo panagsa, ayaw taw na tiguin na inyong nahibaw-an ay. Si Salvation matud pa, good morning Pastor. May buntag. Atong oras alas 9:52 nasa kabuntagon niya. Palihog yung kog share ha. I-share lang yun ng atong programa aron masayod ang mga tao nga naaday tay programa. Si Daryl Hirolaga, tama jud Pastor. Oy, salamat kaayo nga na ako'y kuyog diri. Salamat kaayo nga imo kong gikuyogan, brother Daryl ha. Kulbaan biya ko kay abi na kog ako'y kuyog. Salamat sa Ginoo na aday kuyog. Sa tanang mga listener sa Shine FM 95.3 og sa 95.9 og sa ato ang mga kaigsunan diha sa 92.5,
diha sa poblasyon Lantapan Bukidnon, may buntag. Unya si Luisa Matias ang atong tinuod anay nga relasyon sa atong Ginoong Hesus. Mao'y makaluwas kanato. Kay kung mutuo ta sa mga pulong sa Dios, mga pagbadlong, pagtudlo, pagpaminaw o pagkinabuhi, salamat, God bless. O, salamat kayo sa imong mga diskasyon. So dinhi gipakita nga kinahanglan gyud nga magpatudlo ta. O niya mudawat tag mga badlong, mudawat ta og mga mensahe sa Ginoo. Si Ana Rose Inting Condil Riguna. Good morning, Pastor, watching from Pulumulok, South Cotabato. Ang simbahan manggod, Pastor, mura na siya hospital. Oh, kanindutan, no? Salamat sa mga mensahe o mga panghuna-huna sa tao. Ang simbahan manggod, Pastor, mura na siya hospital. Dalangpanan sa mga kalag nga nangaluya. Kung wala o kung wala na ikaluya, di na lang pod mo simba. Pastor. Oh, brother. Pastor. Naalagi ka, brother. Nialagi ko, Pastor, kay naluya man ko, Pastor, right? Sige, mag-ampo ko, brother. Mag-ampo ko nga madasig ka. Kay paunsa man po'y nakapaluya ni mo, brother? Kinilaging walay kwarta, Pastor. Mauragyoy kasagarang makapaluya. Mao ba? Sige, brother, kanang mag-ampo ko nga naa kay kwarta. O niya, balik ra niya diri, ha? Kiampuan, nakitag trabaho, nakadaot og sweldo, pila ka bulan, wa na mo tunga. Wa na mo tunga. Ang usaon pagtunga nga wa may balatian, wa man maluya. Murag sakto pero mura og di sakto. Salamat kayo, Ana Rosa Inting Candel Rigunan. Salamat kayo sa imong pagpakabana. Mura og nindot masad pero mura pug dili po nindot. Kay kung imuon na tong murag simbahan, ang simbahan mura na siya og anoon, ang giingon diri nga mura ra noon. Pero mura noon nga tuulog masakiton, maluyahon. Bitaw no kung malagsik unya himsog. Wa gyud simbahan guro ay. Kay kung wala kay balatian ang muadto kang pa-check up. Kang simbahan mga igsoon, dili nato ikumpara ni bisan kinsa. Simbahan gud siya. Doon na say kaugalingong dagway, doon na say kaugalingong hitsura, doon na say kaugalingong prinsipyo, doon na say kaugalingong patakaran, rules ug balaod nga gikan samahan. Sultihan ko kamo mga kaigsuonan ko sa Ginoo, ang simbahan nga nasakop mga igsuon, doon na nasay kaugalingong prinsipyo. Dili na siya pwede nga ikumparar nato ni bisan kinsa. Nindot man nga parehoon nato og mura na siya og kuan hospital, pero dili gyud siya maoy dagway. Kaya ang dagway sa simbahan apukanan nas mga tao nga gibag-o o giluwas sa Ginoo. Kanang simbahan. Kaya dili makalahutay ang tao mga kaigsuonan nga nagpuyo sa kalibutan diha sa pagpuyo sa simbahan. Di makalahutay. Dili na makaste og dugay mga kaigsuonan. Ang taong mga bisyoso, ang taong dunay gitago-taguan, musuod mo sa simbahan nga akong gidumala, dili mo magdugay. Kay mabugatan mo. Mubalahin ko muglaing simbahan nga adto mo ulog-ulogan, pero sa simbahan nga akong gidala, diin ko gibutang sa Ginoo. Kung ikaw nga nangalagad, dunay gitago-taguan, dunay mga bisyo, dili ka magdugay. Munay akong nakita sa mga tao nga dili mo surrender silang kaugalingon ngadto sa Dios. Matud pa ni Salvation Castro Mayor Digala, amin pastor, dili gyud makaluwas ang simbahan. Kay matuod nga makaluwas kanato katong nagpadayon sa pag-alagad nga matinud-anon o nagatumanon sa tanang kabuton sa Dios. Okay. Ari ko tinaw kayo, dili na nangako nilangan-langanon. Nganong
dili makaluwas ang simbahan kay mao man nagitukod. Ang tinuod nga makaluwas katong nagtukod. Dili kanang gitukod kay kanang gitukod mao nay luwasonon sa gitukod. Asa mabasa? Pero daghan ang mabasa diha. Makuha ra kog bersikulo sa Efeso. Efeso kapitulo 5. Kung doon na mo'y Biblia diha mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Kana ra akong tubag. Kana ra ako eksplanasyon. Nganong dili makaluwas ang simbahan? Kay ang tinuod nga simbahan luwasonon. Dili makaluwas ang simbahan sa imong kalag. Kay ang simbahan nanginahanglan og kaluwasan. Mo nay tin-aw og klaro mga kaigsuonan. Tanawa sa Efeso kapitulo 5 bersikulo 23. Kay ang bana mao ang ulo sa iyang asawa, ingon nga si Kristo mao ang ulo sa simbahan, og si Kristo mismo mao ang mangluluwas sa simbahan nga mao ang iyang lawas. Ang problema, nakatungtong ra ang tao og simbahan, nakadaladala ra sa iyang karatula, mura nagsikinsa nga makadiskas nga ang simbahan nga gitukod kuno nga iyang gisimbahan maura kuno gitukod ni Kristo ug maura kuno ni makaluwas. Naglalis ang mga tao. Hala, kinabkabay sa Biblia. Tuon og maayo. Naabot nag encyclopedia. Ning daga nag history. Nabunol na ng Google sa sigig abli-abli. Ang ending, naglalis ra gyapon. Kay ang simbahan ragi nga gitukod ni Kristo mauray makaluwas. Skang pagkapurduy ang utuka. Simple kayo. Pertig yung pagkasimpleha. Kinsay mangluluwas? Dili ang simbahan. Kinsay makaluwas? Dili ang simbahan. Kung dili ang nagtukod sa simbahan. Wa na'y laing eksplanasyon ba? Wa na'y lain pang angay dibatihon pa. Ang makaluwas sa simbahan ang nagtukod. Dili ang gitukod. Ayaw mo pagtuo, ana. Klaro kayo nga ang mangluluwas sa simbahan, dili ang simbahan, kundili ang ulo nga maoy nagtukod, nga mao si Kristo, wa na'y lain makaluwas. Barugi na, bisan asa mo. Bisan asa mo nga simbahan. Bisag asa mo dadon sa Ginoo. Maunay barugan kung isangyaw ngadto sa mga tao. Panalanginan mo sa Ginoo. Ang gitukod ni Hesus balaan. Ang gitukod nga simbahan ni Hesus putli. Wala magbisyo ang mga tao nga gitukod. Ang mga tao nga naa sa simbahan nga gitukod ni Jesus, way bisyo. Pero kung ikaw nga moingon nga naa ka sa simbahan nga gitukod ni Jesus, nga nagbisyo, ambot lang nimo. Kinsa ilado nimo, imo ra kaw kalingon. Munang sa simbahan sa tinuod nga gitukod ni Jesus, walay kabit-kabit. How about nimo? Grabe ang pagtulunan ni Jesus. Sa mata pa lang nato, atong mata gitan-aw ni sa usa ka babae, unya naghuna-una na tagdili maayo, si Jesus miingon, kapanapaw na mo. Ang mga mananapaw asa man ibutang? Atong langit? Atong purgatorio? Dili. Ayaw pailan. Ayaw pailan. Kung nagtuo ka nga, ikaw ang simbahan, ikaw ang luwasonon, iksuon ko si Ginoo, tarunga ang imong pagpangalagad. Biyai ang mga bisyo, talikdi, hukasa, isalikway, matud pas Biblia. Dagana, lahutaya, ipadayon ang lumba sa imong pagtuo, samtang naginhawa pa ka.
Ayaw pagpakabutabungol. Sa pagtuo nga madala ra nimog hangyo ang Ginoo. Unsa laman na? Koopra ang Ginoo. Nga madala ra nimog hangyo, unsa man na? Sabot-sabot madala ra nimo sa marusi ang Ginoo. Ayaw ikumpara ang Ginoo sa bisan unsang butang. Na kung naa kay kwarta mahangyo-hangyo lang. Doon na siya'y prinsipyo. Doon na siya'y pagtulunan. Doon na siya'y angay nga mga mensahe. Naay mga mensahe nga angay na itong ikinabuhi. Ayaw pabagag na o. Siyaro na sa. Sa sige kag basag Biblia, sa sige kag paminaw ugwali diris programa, hangtod karon bisyoso ra gyapon ka. Doon na ba'y mga bisyosong mga tao nga makasulod sa gingharian sa Dios? Wala. Wala. Maubitaw nang kita mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Samtang buhi patas kalibutan, atong paningkamutan ang pagkinabuhi sa iyang mga pagtulunan. Ikaw ug ako, iya naman taka si Ginoo. Paningkamutan atong magkinabuhing Dios noon. Magkinabuhi nga matarong. Magkinabuhi nga mainantuson. Maaghop. May paghigugma. Muna'y angay na itong paningkamutan. Mga bisyo nga wala kaymot isa Dios atong biyaan. Doon na tay authority ana sa pagsalikway. Doon na tay gahom sa pagbalibad ni ana. Ayaw na kalimti. Bisag asa ka mga igsuon ko sa Ginoo. Sultihan ti ka. Pag maningkamot ra gyud ka, tabangan gyud ka. Pero unsa may mga dagway sa mga taong naningkamot? Katong moingon nga tao ra manggod pastor. Mao ba nay mga taong naningkamot? Ikaw, pila na katuig kang nangalagad, inana ra gyapon ang imong kahimtang. Asa man ka asa man ka pakasama. Sa panahon nga adunay mga pagsulay, sa panahon nga adunay problema, maluya dayon ka. Muundang day kas pagpangalagad. Asa man ka gipakasama sa Dios. Daw sama ka sa tao nga nagtukod ug balay ditos balas. Sa mubo nga istorya daw sama kas usa ka taong buang-buang. Kung dunay mga pagsulay, manalaw dayon ka ang imong pasumanginlan, ang imong pang pastor, ang imong pang pamilya. Dili na gyud ka kapanumangil sa imong kaugalingon, si kinsa kang klase nga tao. Mamalandong punta pa nagasa. Ikaw pa'y nakasa, ikaw pa'y mangangin. Pangita mo mga simbahan nga tinud-anay mong tudluan. Pangita mo tinud-anay nga mga magtutudlo nga nagpakabana sa inyong kaluwasan. Mga igsuon, daghan kayo ro nag-live. Daghan kayo ro nag-live. Mga tao gitudluan, dili aron makasiguro sa kinabuhing ay katapusan. Gitudluan sa pagsiguro nga ang simbahan nila mauray makaluwas. Ako nagtuo sa inyong nadungog karon. Gahi na sad kaayong siguro nga tao kung di mo kasabutan. Gahi na siguro kaayo nga kasing-kasing kung di mo makaamguan eh. Walay simbahan nga makaluwas. Ano man, ang simbahan mo ay luwasonon. Ug ang mangluluwas mao si Jesus Christ. Maunay barugi, maunay dad-a bisag asa ka. Way makapukan nimo. Way makahilabot nimo. Kay ang Dios mag-uban o magproteksyon kanimo. Manausahay masubo ko sa mga nagwali-wali. Ang ilang dipinsahan, ang ilang doktrina. Dili doktrina sa Ginoo.
Awit makalangit, gaksa ako. Tagaan na to ni pagtagad, gaksa ako. I-share kining maong live sa tanang mga tao nga imong kaila, imong ka-friend para sama kanimo makaamgo ug masayon nganong ang simbahan dili makaluwas. Kay ngano ang simbahan maoy nanginahanglan og kaluwasan. Ang simbahan maoy luwasonon, dili maoy makaluwas. Ingon si Salvation Castro Mayor, salamat pastor na tinaw kaayo nga sabat. Salamat kaayo. Good morning pastor, watching you. Brother Fernando, kumusta mo diha? O niya ang Dios magpanalangin nga mahalin ang inyong mga milon. Salamat si Ginoo. Jason Pakulanang, good morning pastor, ang makaluwas katong nagtuman sa pulong sa Dios. Ang makaluwas katong nagtuman sa pulong sa Dios. Ang makaluwas katong nagtuman sa pulong sa Dios. Ang maluwas siguro dili kay kanang makaluwas. Kay ang pulong sa Dios kinabuhi. God bless pastor, request ko pastor pasalamatan. Okay. Si Daryl Hirologa Laga, kanang simbahan nga nagtudlo sa kamatuoran sibo jud sa Biblia. Okay. Wala jud kaulaw sa atubangan sa Dios pastor o kahadlok. Presensya mo kung ako Ginoo, wayain kong gitinguha. Ingon si Romeo Francisco Nabaldi Jr., salamat brother. Salamat sa Ginoo brother, ang Dios magpanalangin kanimo. Oras ta mga tigsuonan sa akong pagpanamilit. Niyang gabi maka-live ta kung makasayumi og record sa amo ang kanta, maka-live ta. Ako nagtuo nga kamo mismo nakabati o nakadungog sa ato karong gisgutan, dumanon mo'y nasamtan. O kana, barong kina. Nganong ang simbahan dili makaluwas? Kaya ang simbahan mo'y luwasonon. Ang simbahan mo'y gitukod. Dili mo'y nagtukod. Mag-ampo ta mga igsuon, ako nga atong pasalamatan ang Dios sa iyang mga mensahe. Amahan na mo nga Dios kang makagagahom, nagpasalamat kami sa imong mga pulong na imong gipasabot diri kanamo nganong ang simbahan dili makaluwas tungod kay ang simbahan maoy nanginahanglan og kaluwasan. Ang nagtukod mao ra gyud makaluwas og manluluwas sa maong simbahan ug sa mga simbahan nga naa sa kalibutan. Man, Dios nga magkagahom, ikaw o Dios ang pasalamatan. Ikaw ang Dios among ipasidungan nga mao'y nanulting nagpasabot sa matag usa namo kinabuhi mahitungod sa simbahan. Akong itugyan isaligan nimo ang among kinabuhi uban sa akong mga kaigsuonan nga nagsunod imong programa ug sa tanan mga listener sa FM radio diha sa FM radio 95.3 ug sa FM radio 95.9 ug sa tanang mga FM radio nga nag-hook up nini mo programa. I declare blessing, I declare healing, salvation sa matag usa. In Jesus name, amen. Okay, amen. Doon na mo'y mga pangutana, doon na mo'y mga lugang mga pangutana, pwede ninyo ipaabot diri sa ako ang account Gideon Candelario o kaha-text mo sa ako ang number 0932-638-4134. Kini inyo igsoon, Pastor Gideon mo ingon na usab sa ato nga programa, ang pulong mo kinabuhi ko. God bless you. Nag-aawit kanimo amahan.
Jesus, magahalay, mga pagdaing, mag-aawit, kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdahi, kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdahi, kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool, kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool, kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah.